Hi guys, good morning and welcome back again sa mga YouTube channel. Karong adlaw guys, birthday ro ni Kuya Gael, ika-12 ni ja katuig. Ja Kuya, happy birthday Kuya Gael. Manginat ko nga malipadan kasi mong adlaw na tawhan. Ja karong adlaw guys, adto mis dagat mag-celebrate sa isang ika-12 birthday ni Kuya Gael. Ja guys, kita-kita ra ta didto, nigabot tama. Sila to nagpaabot pa sila ng motos puti. So amo ra sila nga tuon guys karon taud kay di naman ag jeep daris bay. So amo ra sila nga tuon guys. Kita-kita ra ta dito sa dagat inigabot na mo. See you. Wala guys, nagatang na sila. Kuya, excited na kaya? Chagar, excited na kaso. Na nag-abay ko dag mga utsopoy na kinkin og sila. Kuy. Hala, hani naman ang giputos. Ani? Hello, sila kalibutag hani nang giputos guys. Pag kay bawas kay Gael na. Ani ra? Okay. Ala tatay guys. Gari. Ang pwesto. Ari kasi mo pwesto kay. Luag man dako man sang kuana. Ha? Dala panan na mo. Sige na dala mo. Ara guys, ngalibog daw nagsugod. Ngalibog daw nagsugod. Tatay. Wah, kamu ka to? Bot nami guys, dinamis kadagatan. Kadagatan. Nati Rivers. Aisa. Si Manuroy. Ara ba atong birthday boy? Nagzinagzug ra ba to? Na to ana ning bugsaw na magamong birthday boy guys. Nang guys, to ana mas dagat ning bugsaw na mag birthday boy. Putang eh. Si Gael, Si Gael. Dan natin mong palitso ni Kuya Gael. Wala ba ni kay bawon sama niya? Yeah. Sa mana? Hindi ko mo betal. Wala kay bawon. Dami si property. Butang eh. Hala, kita na just tinakitaan man ni jag simod sa litson. Kay bawon sa litson na. Hala, minsan mga ngati naghatag na bi. Nana sa sikon eh. Minsan mga ngati naghatag na. Gael, happy birthday. Wow, magamang birthday boy. Guys, to. Kim, hello Kim. Kim. Ilia. Hamas kuya. Isuot pa na mo bating shoot. Ha? Grabe ni pa sa mga bata guys, di na miss dagat. Tapos kuya to ang birthday boy to man dadto naglaro-laroy. Ha? Ken ansa na Ken? Majugan ni ka ng dagat kaning linaw-linaw na. Di na kajudak kajubad. Guys, kay na pamigi paabot ka rin. Ya, dali na ya kay to nang imong kuan niya. Dali na. Hamay mo sinilas. Ha? Wala ginuko ka mong gamayng baji nansa naman eh. Bugsaw na tapos kuya Kinkin. Grabe. Hala. Jesus. Hala. Jesus. Jaya, arang limong lipa Jaya kana tupad na mao na. Kuan na mag-imong wish nga mo rin sa dagat mag-birthday. Ha? Grabe ang lipazang kuya guys nga nakuha nag-ijang pangandoy nga rin sa dagat mag-birthday. Ganahan naman gusto naman yung bugsaw. Insa natatag kaya pa abot ang isang cake. Na sa skin mapugni. Nagsige na kasag bugsaw. Grabe ka. Nagsige na kasag bugsaw. Lala. Bukod ko. Grabe skin bugsaw dazon. Ken. Grabe, kinkion. Isa ka! Sila na to guys to. Grabe si Gabriel guys, gibutangan ako sunblock. Hadlit kasi sa maot mandaan natin ng asawa. Grabe ka pa, nang sana natang dagway. Guys. Buwang na dito. Samot tumakas ko. Tara nga po. Sama na pa, pininood ko nagkupul-kupul pa din guys. Na mura malipang ango-ango. Apa itu? Kailang nga gabi ko. Grabe, pagpapalabian po niya. Grabe, ang sana na hang naong. Kagwang nga dun. Sunblock ko nun guys. Muna mga itam matang naong. Nakaitam mo naman daan, mura naman nagpagod nga. Sinugbang ko Sinugbang. Napagod. Nagharamang naong na puti. Ginoo ko mura naman abat. Kuya, dali na ya. Dali na ya, dali. Dali na ba? Sana inikuhan kayo na pa imong cake. Paabot pa mis cake guys.
Grabe ang siksiha ka juga mang baby girl ah. Cha, grabe ka. Cha, nasapit. Cha. Sana all. Nah, grabe ka. Bating shoot bating kamay guys. Cha. Panas kuya arang nagazanipaza yung taon. Tapos kuya kin-kin grabe bugsa-bugsaw na. Ha? Dadalas dagat, day bulanghoy. Bulang hoy. Uy, dapat dekep. Dapat pansit. Dapat biko. Salamat ka nang si mong biko. Na lagi hotdog. Ha? Inutang ng hotdog, ipautang. Kuya tayo sugba. Isog pa lagi. Ilatilinlin. Dapat paklay. Diyan, nilutong Gabriel. Dapat ito ba? Kilaway guys, diyan. Kilawon. Karabalyas. Asa doon? Kuan bay? Sundang bay? Pagka na tay. Dalas father. Daghang duha ka father dari ron. Sarang nang lingawas mga chikiting Grabe mga chikiting ga. Sa. Tiara ilang lider iliya na bilangkad na magkaroon sila na bunbun ay mubugan. Kim. Iliya Kim. Masidla na bunbun ay mubugan na sa palabi. Grabe ka mang gamayng bazi ga. Magang birthday boy guys dia. Kuya Kin, nandiyan na Kin. Nandiyan na. Kaligo na sa guys, na pamigi paabot ka rin kay mag-blow the candle pa na si Jaron. Ha? Nagama ka? Wow, nagama na. Nagbating shoot tuloy. Tanaol. Oh, higdakin. Higdakin. Wala guys, sila tabunas Kin ubun-bun. Anak, tabangan na nila tabun. Lam, aptan, mas tubig. Dari dapit be. Dari dapit. Mali. Katama po dis. Tangalan sama sa anak, Diyos Espiritu Santo, amen. Diyos nga ma, salamat sa araw na ito. Ngayatagan pa ni mo, tas kinabuhi ako. Hatagan mo ma yung kinabuhi, at mayong pagmahon, Diyos nga ma. Kaya ikaw ang mga panalangin sa naglawan, sa hatagan mo sa mayong napaglawan sa mga. Salamat kanino, ububan sa mga anak ng Kristo. Itugyan ng among mga kinabuhi para sa akin. Maraming salamat at maraming salamat. Okay, kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Grabe. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday, Gail. Blow the candle. Pila na? Sige, utroy. 8 na, 9. Utroy, Raman. 12 na? Gamay man lagi, waman muliwat sa buratong dagko. Habog na. Blow, Gail. Katong mangya. Yay! Si Kim Kim. Mag-blow man po. Kan later naman pagbalik. Sikat ni lighter tayo. Nabulit na stay. Gabriela? Hindi naman musika. Loira, man na yung letter. Lisik tayo. Lisik. Angin. Musika. Tangan ang buwan. Dili ko. Gabriela ko. Magkano yung kanta mo sa lang? Sige na. Tantanga saan eh? Awiri, jay balik nagkuhan. Angin manggon. Pikir na litira. Dara. Di man mo kana. Na, 1 play.
Hangin lagi. One pick ka ron. Nagawatin tao Kim Kim. Ni pa ni Jing, ni mamsi kasi. Ka-cute ra ba siya? Nana Kim. Alalig sa likod. Gehe, blow the candle na Kim. Maglo lagi sa. Candle be. Yay! Oh, tangay. Sa gail sa mga Ay, sa mga kasulti gail. Saan ang kuno bato? Sakit. Singgit. Lolo ko. Salamat. Kusga Gail, kusga. Salamat. Matik na katag sa buti. Guniti kayo magpicture. Nagsigig katawa, nagkaon. Na may kos likod. Lam nga anak ko na. Sige lang magkaroon, may ligo. Lam nga anak. Ligo pre. Picture sa tanan. Lalala picture sa tanan, picture tanan. Picture sa tanan. Tay, dali tay. Sige, picture. Dali. Dali. Apil ko. Wala na. Ano plato mga anak? 9:49. Nag-atong just reverse. Ano plato mga anak? Isa pa. Wari pa waki. Waki idi boy. Waki idi boy. Kurab it. Smile. Si Kim Kim siyang ganahan jud. Grabe si cute ka jo. Sige na, kumbati. Dali, kumbati na. Video ko. Dali na. Sige na. Hala, kumbati. Biratong tail tiri. Anang danggan. Anang danggan. Tay, dali na mo tay. Nay. Nung. Ay, sa pagkuhan nga panik. Grabe ka. Ba ka dyan. Ada na bata agi jaga kari kajang icing. Icing. Sundang. Ha? Sundang. Awakin kay masamad ka kin. Dali na mo. Dali nung. Wala. Dari ka tiri guys detil, manjur kay muan. Agi mo ya. Ikog kuno ka kin. Abi patanahon, ikog na mo. Panit ni. Panit. Panit kuno. Dali na mo. Nagaju. Ato tapat ni Inday bi. Sana tapat diha ka picture. Ano ra bukag magimo toy panit to to. Nakan ka. Oh. Ti. Si antot la ka na bi dali bi. Ana guys, nagkabibo na. Ana guys. Lagubo magdagat. Kumbatikim. Hala grabe Kim Kim mag-icing ra di isa. Kumbatigab. Double nagtatad guys. Oh, tayo soft drinks. Tara guys, wa man ni agamang tagay na ni kuan ra kanang naituba to kay di makahubog. Kahibdad ra. Grabig tangad ga siya, rubim lasang grabig tangad. Isa pa ha, sa pa. Nga juko. Pangit. Gay ko pa. Gay ko na. Ara masahaloy. Oh, lamigan pa. Tingnan mo. Nong. Iya balang tawa. Diyan na. Kemer. Iya. Isa lang. Dara luto dia. Mana katay? Mana kakaon?
Tiyo. Nga cukup silupoy na kay Samsung na buti Kumain sa kanan, han? Paninzo. Kahit pansit, gaday panin jalutson. Tina, dali na. Ilia, dali na, day. Be. Ilia. Kim. Malaga na. Pakaon, kina. Salbabida ko na ija guys na. Ara mas kuya be. As kuya. Isaman. Salbabida. Di makakadaog na na. Naman. Salbabida imo. Stilan. Panas kuya guys, ko ada toto Kuya Gael. Lang duhas kuy ito Yes, Kuya Kinkin, grabe lingawang Kuya Kinkin jara. Ha? Hoy, mataban nang sa dara, grabe ngira aga sa gamay baji. Inday. Mataban. Mataban ngira. Hala gadon. Hala ginako. Mataban. Ya kagbe. Ya tag. Ha? Diyan. Ano? Koy napapakaw. Day. Kay day. Wala. Anara ka. Pag-eat na la. Eat na. Busog na buta ning bata. Bajiha guys. Busog nagbazing gamay. Anara ka day. Anara ka ha. Anara ka na ha. Kim. Anara ka ha. Anara mo bibi ha. Ilia. Anara ka ha. Wanas idiboy guys nang-explicar nagkagwang. Nang-explicar nagkagwang, ha? 300. Ha? 300. Bakapon. Ikaw ko sa musik palabian. Ha? Puspusan sa kasbanan ni Sanon. Ha? Ako mo nagbisaya ni Chub. Alami ako din Chub. Alaga si Idiboy. Dahil guys na napigit-tripingan si Idiboy. Pila abangan. Ha? Tagkuan. Tag 50 na og ikaw. Jay! Sama-sama na, 25 rin! 25. 25! Limay ka to! Grabe si Idiboy guys. Arang kasi taon ni sa panghanjo dahil sa Salbabida. Ka na to lang! Agod! Wala mo itong kuya! Mana? Utang. Kebuangan lah masih ini boy kasi. Mua brud. Maguro ka. Wah, kate klaro. Hala kaligo na ini boy. Sige lang magkadihag panghanjuk sa Salbabida. Pakaan sa, pakaan. Mana si Idiboy, nalumos na mas ka nang nai Salbabida. Na nalumos sa Salbabida. Natinga sila yung ano ni Sud ka Salbabida. Ingay! Ingay! Ilag na! Lagi na! Ang ilag na. Grabe ka sa si Idiboy guys, ganihar naghinanjo Salbabida ka. Ninggamay na lang mag Salbabida, wapag kasi isa ha. Sana ning tawhanan ni. Liya guys. Hala, wasalini, day iko gimo, nabilin. Guys, na isang kika ni Tita Florami. Minsan man ka Tita Florami, bi. Minsan ka tita to, as tita to. Tita kuno, salamat kuno tita. Nauwaw man, tanawa. Isa man ni Tita Ninang. Sakay picturean.
Kuya, tari na ya. Garaan ka dyan kinatawang kuya. Aran mo lipadza ya? Ha? Grabe lipadza kuya Gael guys. Ah! Na, butangi. Dali na mo. Hala, ara magbata. Thank you. Dali na ya, kau na ya dia. Ha? Ano naman, maligo naman sa kuno siya guys. Kalakaw, bugsaw na. Kalakaw. Bugsaw na kuno siya guys, sa kamang birthday boy. Aso atos lam ha. Pakaw. Pagwagisa dia. Karing na ikamay-kamay. Lagi yun dyan na. Ako rin ba yung tulurayang kuan. Tagsa mo, inday mo kang kuan. Kalakaw. Kau sige. 20 na. Ajo ka nga tuslam ha. Danaras daplin ha. Ha. Wahin na nos floram eh. Flor na flor. Mau naga manggilukat. Sungi bahang udit. Napag ateng wine. Wine. Red wine. Ah. Red wine. Nasa berapa na namin ng agas mo likod? Basa ka. Sina pangalan mo? Lana na may uwan sa lujo. Nangapundo. Nawahin mas sila Florami guys. Wala na hinuwi panit. Ano lagi na pa? Oh, day. Oh, dia ay. Dia. Napay panit. Dara man eh. Naibi ko. No. Napay cake guys dia. Cake guys. Masara. Oh. Ako din po. Dara man dia. Motlor. Kuan, motlor ya. Ano pangalan mo? Nawahin silang mapila ka. Tuwa na gani katang birthday boy ni. Ano ba niya? Sabi ko si Kyle nung nag-birthday. Wala ko rin labot pula. Norami. Nanay Ninja Turtle dana. Ara magkib-kib sa mangga guys na. Agi mo nang naa? Napod. Pila na nakabuan na po. Saya uy nag-turn na turn no Miss Kim Kim guys. Tesa. Turn na turn no Miss Kim Kim eh. Smile sabi mo smile. Saman ako nung kuy Ninja Turtle. Love you. Pasok si mama. Smile, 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 smile. Tabang. Smile. Smile, sa nakag, smile. Marabing mingawa dyan tawang Kuya Gael to ha. Dagko na rabazig baud. La, pas Kuya Gael guys, kanang nagsakay ko sa albabida na. Kana. Kuya Kinkin. Pas Kuya Kinkin. La, oh. Ha? Namlam mo gamay, ato ka nga tos laom, daras na baw. Ha? Dili ka, dali day. Kim. Grabe ka dyan lingawa guys, that is birthday Gael. Kaya, nalipada ka dyan Gael guys. Parang kuya. Kaya sakay sa babida. Oh, ito guys. Ayan na. Kuya Gael. Dun sa lipadas lang ko look, dimsig sa bag. Ilia Kim! Si Ilia Kim guys. Ilia Kim. Di man ka nga to si Ilia ka malagpot mag sisas bag. Arang magsigag bag ka ato. Sigag ka bag. Gail, hala ka dyan arang ka dyan lingawan Kuya Gail. Wah. Hala. Nag-enjoy dyan ka dos Kuya Gail guys ha. Tapos kuya lipaya kaabot ko bagat ala day ato ka nga na day Ilia salbabida ni mo? Okay salbabida? Nagraga sa may bata guys. Ulo. Kuya ko. Kuya.
Wala, itabot ng kuyang sa salbabida. Parang ganda ni Paza rin na. Kaming bazi, di panghakop na rin bunbun. Wala. Ato ka, tuslam ya! Kamu kin-kin, ato mo ka tuslam! Wala ka dyan. Dagat guys eh. Kambyuha ka dyan dari guys. Kaso pangkuan kuan ron baud. To naman ni perform gams idi boy dito sa laag. Ani sa laag na matugkagwang. Butang eh. To naman si idi boy guys ta. Hala kon buoy. Lia. Dara taday. Guys, ginulman agad ko pa. Tikas. Dai, Lia. Ang dadari. Nagkatapok mga kuan. Madlang pips. Ligo na tay. Ligo na. Maligo sa tay puro man sila gipang tugnaw. Pangtugnaw man. Atog na si tatay. Tatay. Tapos kuya guys, puruhan day. Ay! Mayo ka! Mayo ka! Sabi si Lia guys, darag birthday boy. Darag birthday boy. Ano na kami? Darag birthday boy guys niya. Kuya, mo sa mga ate. Naghatag ni Muspan. Ha? Te, arang lipaza ni Ja. Mana palaud na magkagwang. Day, ato ka nga na, day. Graduate Ken. Ato pala jokin. Ken. Lak, sigas. Yes, kin ga. Be, ato mo na ni Bi. Tara na, gugdon sa karon. Ay, yata. La, gugdon sa maron. La. Tara. Nibad, la. To na may dancer to speakers. Ligo na ka? Ligo na sa tatay guys. Tatay isa kay tatay Ariston o pa maligo. Ikaw. Anarasag dira na sila. Bye-bye yan. Ay, di ka pwede mauban. Ala. Ala, rukusuka ka subad na. Grabe guys, Ala, day. Bad guys. Ala, katabang kin. Ala. Ala, day. Mabasa ka day. Ala. Ala guys, laga din ng lingawas mga kabjaw. Ala, mga kabjaw kapay. Kaya kuya kin, tapos kuya gail. Ala, grabing. Tanik nasa yung tuwad naman ng among bachi. Mura na magsigbin. Ay! Nandiyan naman ako! Ala, ang kanyang magkanak be. Buwing na. Uy! Masala pa dong! Ikaihan mas kuya. Ala, arang lingawan tao nila. Ala. Kanapod! Tuwad nagkagwang. Mataban kas baud! Ilia! Mataban kas baud! Ken! Kuya Ken! Ala! Ala, arang lingawan nila te! Arang lingawan Ken te! Diya, kamang-kamang na! Ano kuan? Ang katikiring! Nagtuwa-tuwa, darang nagkusog man agbaud, ning dagko agbaud. Ate, dagko agbaud. Ha? Dagko lagi agbaud. Tapos kuya Gael, arang lingawa. Salamat ka do tayo si mong pa-birthday Gael. Pagka din lingawa kuya Gael te. Lipay ka dyan tanan. Salamat ka do. Nanara mo! Kamu si Lia guys. Lain lala. Lagpas na. Makagbaki, day. Kim, muna kagbaki. Lala. Pati. Hey guys, naligo nagbunbun. Pasasaway. Hey boy, naluso na na imo.
Sana naman na, lusong nakrahong kuan. Napalug na, napalug. Mas Ediboy, oy. Stilan. Dagan na eh. Kurumab. Yung kurumbabit na magbasing gamay. Nasa papato ah. Ala! Ang sikin po guys, to pang Ediboy to ah. May kurabit-kurabit jangi, kabaso-kabaso. Pa, tanawa si Ediboy. Ha? Ala! Ala! Hadlikan! Ala! Kasiga manggod pa nagbahad guys na ah. Kasiga adyo. Kapadong. Kasiga kagbahad. Ha? Kasiga kagbahad. Kapadong. Ha? Doon sila padungan to. Kasi Ediboy yung si Ken. Na? Tapos kuya. Sa Ediboy ito. Ala pa, malagot. Malagot. Dagan, day! Elia! Dali, day! Dagan! Dagan, Be! Dali, Be! Dagan! Agna. Ha? Ruwing. Kaya TikTok. Tuk, tuk, tururut. Tut, tut, tururut. Tut, tut, tururut. Tut, tut, tururut. Wang! Wala lang. Nabubalintong na lang. Hindi mo ito, ha? No. Hala, matabad sa karon. Hala, mga kabataan. Hala. Ano, nawaagi mong kuko? Hala, nawag kuko. Alidan o bunbun. Hala, wanya kuko, bibi. Alidan ang kamot, ha? Tama na. Ha? Nawanya kuko. Nawanya kuko. Abot na Miss Bahay guys, sarang kasi namang lingawan dito sa dagat. Pastilan, pangkapoy ang mga kauban, ya, nakatuog, kim-kim. Da guys, pasalamatan na hagazid ag kahitasan nga okay kadyo ag amang pagpangaligo na success ag kuan sa birthday ni Kuya, isang ika-12 birthday. Da, salamat sa kaadjos kanang naay naghatag sa pang birthday ni Kuya Gail kay wa pa may kuan ni, wa pa ning kuan, di mi kaabot og dagat. Salamat ka adjo ti Josephine na Texas nga arang gajud ka beutan ka adjo. A kind of person sa arang gajud ka adjo ka magihatagan si ate ti Josephine. Thank you so much te sa imong gihatag nga pang birthday ni Kuya arang gajud lipayan ni Kuya Gail. Namang tanan arang namang lipadja. Kaya nakaligo mig dagat. Nandiyan sa katong mga tanang naglihik dito sa katong paglitson. Salamat ka adjo ni Nong Roy, ni Angie, si Ediboy, si Manang Hilin nga nag kanang Biko, salamat ka adjo sa nagdengag sa bulanghoy si Tatay. Kaga mga daring luto ag kuanra kanang naay pansit ug katong naay nagluto ra mi dai pansit ug paklay dai sa bahay kay aron lagi magaan-gaan ang mga trabaho gitabangan namang tanan. Salamat ka adjo sa mga kanang naay nang tabang. Nagajud ko kadaghan salamat kaning gaan ang mga trabaho ja. Thank you so much po sa mga ning hatag ug kuan cake ni Kuya Gail, mga sponsor ng Tita Florami. Salamat ka adjo. Dati, thank you so much. Ti Josephine nga nasa kanang Texas. Daghan jud kadtong salamat ti. Ang gajud namang lipadja namang tanan. Dati mahinaat ko nga daghan pang grasyang maabot sa imong tibok pamilya. Tagaan mo maadjong panlawas. O blessingan pagajud mo daghan kay arang gajud ka butang ati Josephine. Nga nasa Texas. Thank you so much ka adjo te. More blessings pa mo abot sa imong tibok pamilya te and more good health always. Amping mo kanunay diha te nas Texas. Guys, maura ni among kanang video karong adlaw kay taas na kaadto among video. Sagdilaman kay panagsarampon ning kuan nga nay birthday, mo ning hanang gitaas hagi isara og kuan ang video kay aron ni na ko magkuan-kuan. Basta guys, mauna to, daghan ka dong salamat sa mga ning uban na magpangaligo nga nangalingaw mi. Salamat ka adjo. So guys, mauna namang video karong adlaw. Bye. Amping mo kanunay, ug adto nito kalimte hanggi kanunay hanjo ninjo kanang mga kuan diha ad sa sunji pang skip kay manjo na naman na ang mga ipanguan kuan diha pohon. So guys, see you na po sa mga another videos. Bye.